Hi, hello, may buntag tuming hapon yung tanandra mga bayot yung asan mo manimutang may paglantaw na pud karon sa akong video. Ang anyon silingan mga bayot na napud diri sa kusina mga bayot gumikan kay nami bisita karon mga bayot. Gati gaw na pugod diri mga bayot ug unsay akong ikubot atong akuang gamon nga recipe karon mga bayot. Gibubuan na ako na dira mga bayot ug turmeric pare dira nga paminta. Cornstarch mga bayot dan gibutangan po nako na og magamay nga flour kung sa maninglis pa. Akong gibubuan pod mga bayot ug asin-asin mga bayot no kay di man niwakwakon sila mga bayot ug ganahan pud kay sila asgad-asgad. Gumikan kay sigon sa ko mga kagupa diri mga bayot man hikuno nga kuwang mahiwagang sister-in-law mga bayot tuwa sila ang planeta mga bayot mo uli diri mga bayot bita-bita mga bayot ay pikas barangay ragud pod mga bayot ay den mo uli diri mga bayot man sila diri mga bayot kay nagipadala ang iya ang igsuon mga bayot sa mga sanina pod sa iya ang mga bata ba mga bayot which is pag umangkon pod mga bayot sa ako ang kapikas sa ilong ug sa iya ako ang bayaw mga bayot gidad-an pod sila mga bayot ug mga kalanon bitaw mga chocolate ba mga bayot kay atong unang package mga bayot wa sila naapilan mga bayot sa Karina gidaghan kayong mga pasalubong mga bayot no karon nga ikaduhang package mga bayot na ana ila ang mga bayot ug kanang mga panapton sa mga bata pod mga bayot ba nga ipangtabon-tabon na ng kalawasan aron dili pang bugnawon ng mga kaunuran mga bayot di mangurog basta tigaw-tigaw na gani mga bayot mayo kay silingan kanina adto na mga bayot kay gawas sa mga latanay ko kaniadto gabi lutya mga bayot nga ipaso sa baboy mga bayot may pugid ko tigaw-tigaw anang tahop mga bayot ug dili pulard kay patatas is life man gyud na sila diri mga bayot hatag-hatag na lang pug ko ugat tad na lang pug patatas diri mga bayot pero gamay-gamay ra ni mga bayot kay ang kuwang mga kagupa uban mga bayot di mga anhipod ba feel na ko mga bayot ang duha ra ka anak niya mo iyang dadon mga bayot di siguro mo kuyog yang bana mga bayot kay bisibisi mo pud ngitag banjug tapos mga bayot no nya human og klase siyang anak mga bayot man kuno sila diri mga bayot niya gutom-gutom gyud ang mga bayot kay gikan man sa eskwelahan bita-bita mga bayot nakoy marites ninyo mga bayot ang ilang klase diri mga bayot dili parada sa tuwa mga bayot kay magsugod og alas 7 sa buntag mga bayot mahuman og alas 11 pakanon og alas 11 tama galauna ang bata mga bayot estudyante mga bayot pabalik og galauna pa humanon og alas 4 dili alas 5 mo nang atong mga bata dira mga bayot bisag taas mo po mga bayot di gid taon mahiwi mga bayot saynon kag pila ka oras gunang sulod-sulod sa eskwelahan mga bayot di makakaton gyud ang bata mga bayot diri mga bayot makakaton man pud ang mga bata mga bayot pero lahi gyud sa tuwa mga bayot ba sa tuwa mga bayot ug ang atong bata gani mga bayot magsugod ra eskwela mga bayot uban gani sila ang lugar mga bayot mulabok gyud o di gyud magpalakan si mga bayot basta man English lang nang inistoryahan mga bayot o basta kay makasabot lang po nagikan dira sa Pilipinas mga bayot ignanhid diri mga bayot basta ang sinulatan pud mga bayot man English mga bayot di gyud na mailad-ilad ang mga bata nila diri mga bayot ang ilang klase mga bayot bawo lang kapod mga bayot base sa akong naobserbahan sa ako ang mga kagupa diri mga bayot magsugod ang klase mga bayot alas 9 man siguro mga bayot murag mahuman mga bayot alas 2 hapon mura po na ako nasairan mga bayot base sa akong gipangutana sa ako ang bayaw mga bayot kay nana man pud ang klase sa schedule sa iyang mga anak dayon dili usod diri mga bayot magbalon-balon og luto ang mga bata mga bayot no gumikan kay pagkanon nila ng bata dira sa ilang panimalay mga bayot magdala-dala ra na og mga kampit sa ilang lingwahe mga bayot day mga kindi chocolate mga bayot manis simaon dito mga bayot dili uso risis diri mga bayot kawa ko na sayod mga bayot wag ko nakita mga bayot og nay mga ginanggang mga bayot anang daplin sa krasada mga bayot nga namaligya do sa eskwelahan mga bayot nga mga ice water mga bayot skindi mga bayot ice cream wala diri mga bayot kung dili dira gina sa mga shop mga bayot o sa mga market ba mga bayot o sa mga city gid mga bayot nga madagdag ko nga shop mga bayot nay mga gagmay shop diri mga bayot pero makapalit ka mga bayot og kanang digid pareha sa to mga bayot mga bangkito ra o payong ra ni ibutang mga bayot magbutang lang kag lamisa drag bangko mga bayot pwede na kadina mga bayot mamaligya tabon-tabunan lang nimo na imo ang pamaligya dira mga bayot og cellophane mga bayot ibutang atong mga plastic mga bayot okay na kay dira sa to mga bayot no mga palit na ng mga bata mga bayot pugong-pugong sa mga kagutom diri mga bayot dili na siguro mga bayot nay mga kantin sunod sa eskwelahan mga bayot po na sweeto mga bayot gumikan kay ang klase ni Karina magud mga bayot sa ka oras ra og tunga mga bayot niya sayo man ning klase mga bayot di gid ka tong magkat-on bitaw mga bayot og taas mubo mga bayot mag-drawing muna nga ako nasayod mga bayot ang eskwelahan mangud ni Karina dito mga bayot ako kakita og kantin dito mga bayot kung dili mga bayot bastrom ra gyud taon og eskwelahan o sulod sa rom ba unya mga ginikanan bitaw mga bayot sa mga classmate ni Karina mga bayot og mopalit sila coffee mga bayot kahilig man gyud na sila mga mga bayot mopalit na sila dito mga bayot sa gawas bitaw mga bayot naman po shop dito mga bayot katubit ang machine mga bayot nga ituslok ra nimo ng kwarta mga bayot ang mugawas mga bayot kape na nay baso inana diri nila mga bayot wa ko kabalo mga bayot og nabay kape diri magtigaw-tigaw mga bayot anang bangko-bangko mga bayot no wag ko na sayod mga bayot gumikan kay wa man po ko kita gilabog na din ako ning karing manok mga bayot mura manggihapon ni siya mga bayot og islagan ba mga bayot og dili katubit ang pulard mga bayot nga ita apil-apil mga bayot og magpasapasaw na kag mga hayupan unya mo uswag-uswag sa ko diri mga bayot aning unsay ngalan ani mga bayot basta kay kaon ni siya mga bayot kalimot ko mga bayot oy walay luto-luto karon o rice karon mga bayot ha gumikan kay nag-date lagi yung silingan mga bayot na ako na ning giplastar diri ning mga bayot ning mga utanon kana mga tuno na karon mga bayot kompleto pa na nyo makita karon mga bayot magkaon na mo na mga bayot wa na mga bayot mga panit-panit na lang mahibili na nas plato mo na imong i-partner mga bayot nang ako ang giluto-luto karon mga bayot nga sudan mga bayot na init-init na ning kaldero mga bayot kaldero kung gibutangan mga bayot gumikan kay kani mangong mantika mga bayot uy kay mga bayot imbis kay dako-dako nang ako ang planggana man noon kanang kalha ba
pa nga akong butangan mga bayot, manglukso paghihapon mga bayot. Manang kaldero mo ako ang gibutangan nga sa mantika mga bayot kay bulanog manglukso mga bayot, daghang mapagang-pagang ba umaka. Lukso-lukso ron na siya sa kadaplinan mga bayot. Ang akong gamon di karon nga sudan mga bayot, karo magyapog kaayo mga bayot. Fried chicken gani sa maninglis pa. Kami kaniadtos kabukiran mga bayot, makakaon man chicken mga bayot, pero dili gitawon fried ngayon ani gitawon por mga daghang ibulubot ba. Organic to kaniadto sa mga bayot kay di man gitawon mo magamit gamit og oil mga bayot no og na man gani oil mga bayot lanas lubi. Muna ang gidaghandagan po nako na dra mga bayot og gama-gama mga bayot kay gutom-gutom mo pud yung silingan mga bayot niya. Lami man pud kanon mga bayot, masipag maugmaan ni siya mga bayot. Crispy paghapon ni mga bayot sama sa keeping mga bayot no, masipag maugmaan ni siya mga bayot gumikan kay kani magungong gibutang mga bayot daghan kay cornstarch ba. Dayon mga bayot ang ilang mga bata mangud diri mga bayot hatod kuha pa mga bayot man si pa og 15 anyos na ng bata diri mga bayot no, hatod kuha paghapon na sa mga ginikanan mga bayot mo nang makaingon ko mga bayot og grabe gitawon ang ilang pagpangga sila mga anak diri mga bayot gumikan kay halos gitawon mga bayot kanang nanang idara mga bayot medyas pamanggani pangitaon pa na sa mama mga bayot o kanang sapatos mga bayot hinluan pa na sa ginikanan sa mga kaniadto mga bayot hinoon wa pud mi sapatos ganiadto mga bayot ang among suoton mga bayot sanila sa mga gitawon nga Spartan mga bayot amo nang hinluan dito sa pasapa mga bayot okay na kayo. Usahay pa manggani mga bayot Sabado Domingo mga bayot kamay pa maglaba na mong uniform mga bayot magdala-dala pa mighype po mga bayot kay katong mga mansa mga bayot kay kinatkat anang kay mito kinatkat anang mga mangga mga bayot o kinatkat anang mga bayabas mga bayot manapot anang amo ang mga sarina mga bayot kinahanglan gyud namo nang wagtangon mga bayot kay og di wagtang mga bayot kami mo wagtang aw simba ko kay pobre rami kaniadto mga bayot ang ako mga ginikanan mga bayot di ginaganahan og mansa mga bayot nay hypo kaniadto mga bayot nga murag color mga bayot og yelo mga bayot ihi mga bayot no mo ni gamito namo kaniadto mga bayot nga ibutang-butang namo sa nina mga bayot imbes kay kanang amo sa nina mga bayot yelo o brown mga bayot ang inding mga bayot na dirty white na gumikan kay inaana gyud ang akuang mga ginikanan kaniadto mga bayot bahalag di na siya mga bayot bag-o na mga sanina mga bayot basta kay hinlo lang na di lang na baho mga bayot okay gyud kay namo nang suoton o di ba kay gamay naman kayo ang patatas nga akuang giluto-luto mga bayot kaluto na po bag-o mga bayot gumikan kay ang akuang kapika sa ilong hinuli mga bayot niya gigutom-gutom siya mga bayot mo nang gagama-gama na lang po ko diri mga bayot kay para niya kay limalisa po kayo mga bayot nga kami moy pulpa kunya siya moy payakpak pag uli sa ako ang bayaw mga bayot og yang ang mga anak mga bayot so way pagduduwa gadali min sa ako ang kapika sa ilong og ako ang kapika sa kinabuhi mga bayot which is ako ang bahandi mga bayot dinhi sa city mga bayot nakakita man kog daghan kay pang display ring isda mga bayot aw kani lagi silingan mga bayot nga manulumay kani adto ito mga bayot gihidlaw kog isda mga bayot mas bulubarato ni mga isda mga bayot kumpara nang nakita na mo din sa city sa aquarium mga bayot nga dako pa sa akong mga bukton mga bayot no kay kani mga bayot gikan pa ni sa kabukiran mga bayot ilang gipang bingwit o ila siguro gipahubsan ang suba dito mga bayot og gipanguha nila ning mga isda duha ni ka klase nga pagkaisda mga bayot kani isda mga bayot langsa ni siya mga bayot og akong luto og prito-pritohon mga bayot pero maskin paglangsa ni siya mga bayot di gyud daw ni langsa sa akong panudanan mga bayot no gumikan kay lami-lami man gyud isda mga bayot bisan pag tubig ray mong ipaaway ana pero di ko mahigop-higop pa nagsabaw mga bayot no lami lang ni siya mga bayot og unan siguro mga bayot pero wa ko kasulay og unon mga bayot kay di ba pud mga ako makagopa oy human na magpamalit mga bayot pauli na may mga bayot malisod pag dito may mga tulog mga bayot no ang ako ang kapika sa ilong nagkagakang dina mga bayot og dala mga bayot yung silingan mga bayot si tempriti usar ka buk gidalang silofin pagkahuman mga bayot ako gilis-ilis mga bayot awan yung silingan mga bayot hindunda na dayon diri sa Banggira mga bayot gumikan kay ako mo hinluan ni tanan mga bayot wa mo ka balaw mga bayot nga tanang isda dinhi nga ilang gipamalit mga bayot ako gitaw mo hinluan na mga bayot kay gawas dinhi kay balos lamang hinlo mga bayot ug manghinlo man gani na sila mga bayot aning isda mga bayot gawas akong ugangan mga bayot no kanang manghinlo nagitawon si ani mga bayot astang panit mga bayot mga langkat klaro gyud kayo mga bayot nga prisko pa kay ni mga bayot kaya kung kuhaan pag ani gimbis mga bayot utawon mga bayot mo kirig-kirig pagitawon siya basta gani bugnaw diri mga bayot kanang ilang mga isda gud mga bayot anang mga daplin sa krasada mitaw mga bayot gabiin na nila ibutang mga bayot i-display mga bayot kumikan kay dakpon man gud siguro na sila sa kapulisan mga bayot kay bawal na kaning isda mga bayot feel na ko mga bayot og dili ni siya mga bayot isda sa bato mga bayot mo nagikaingon mga bayot og isda gitawon ni siya mga bayot sa tubig lami kay unta siguro ni mga bayot ununan mga bayot no og dili mga bayot ato ang tula-tulaon ba mga bayot og ako ra man pugunin tula-tulaon og ununan mga bayot ako ra man gyapon magkaon-kaon mga bayot niya kansi mga bayot ang ako magagupa mga bayot kay di mga tawo na sila makaon mga bayot basta isda bitaw ngayon ani mga bayot nga ako ang butangan og tubig-tubig mga bayot mudang ang ako ang gamon ani nga recipe mga bayot ako ra gitawon ning ibutang dito sa mainit nga mantika bita-bita mga bayot karon mga oras sa dili na ko niltuon mga bayot pero ako lang ning hinduan daan mga bayot usa na ko nibutang sa refrigerator mga bayot kay bulahan og bukaon na ako makagupa ani og bulahan og ganahan ako mukaon-kaon mga bayot lihitso na ba o diretso na akong luto mga bayot ako ning pangwaon daan ning mga bayot ning mga katunok mga bayot sakit mga bayot bisag daghan kay kung kubal sa akong kapalaran hinsuggest ito nga mo ang gipalitan dito mga bayot iya bakwaan o iya manghinduan mga bayot nya luoy man pud kay mga bayot og hinduan niya mga bayot kay wa man pud daplig tubig ang iyang gibutangan sa iyang mga isda mga bayot nang gingnan na ako di na lang na hinduan o way na nakuha ig mga tinai kay kita na lang maghinduan na dito sa atong panimalay karon pa kay istorya mga bayot og hinduan maganidaan pud dito mga bayot another charge man pud mga bayot nya mo nang usik-usik pud ang kwarta mga bayot bisag dili ako nangitag 20 centavos mga bayot nya kiri man pud kay nako ni mga bayot kay kaning ni mga tarbahuwa mga bayot sisew kay silingan mga bayot manglubok mga ita kaniadto mga bayot og di pasi sa humay nga bugat kay nang alho kani pa bang kutsilyo mga bayot
nga gaan pa kayo sa ako ang ulo. Bita-bita mga bayot ay. Dali ra kayo mga bayot uya lagi ako ang paglantawan ng isda mga bayot kay gakisik-kisip gyud taon siya mga bayot. Malisto po akong bukbukon daan mga bayot no nga akong ugangan nga galantaw-lantaw mga bayot na hadlok. Si Karina po taon mga bayot kay first time nakakita inani mga bayot nga akong giwa-hiwa ang tinaay mga bayot kay lukso-lukso mga bayot ug miningon siya di kuno nako patyon kay luoy. Gingnan ako siya tabag luoy nga padulong man sa tong tiyan na. Actually mga bayot nga ako ang binhi mga bayot di mo kaon na ning isda-isda mga bayot. Tigit taon na siya mamansin mga bayot. Maskin pa mga bayot ang gagama-gama ko mga kalan o bisag unsa ng klasihan ng mga karne-karne mga bayot no kanang iya mga bayot dito na siya sa sopo katong lugaw-lugaw nga akong gamon niya ba. Human na usa ka klase nga isda mga bayot diri-diri di mga bayot. Ako na po ni hinluan ng isa ka klase nga isda mga bayot kani mga bayot dili pa ni siya muugtin-igtin mga bayot no gumikan kay patay na ni mga bayot niya. Ang usa ni ani mga bayot karon pagka istorya mga bayot murag sa amuha pa mga bayot sa amuang lingwahe bitaw mga bayot nabuk na ba o dubok na ba mga bayot kay paglantaw nako mga bayot pagkuha nako sa iya ang tinahi mga bayot baho-baho na gid mga bayot pero isar ka buk mga bayot wa na lang nako giapil-apil dira mga bayot kay unya kung mga lanag may mga bayot o mga unsa nga mo ang katiyanan mga bayot murag gikaingon ng mga bayot na padulong mi sa ospital ni bisag isda ra hinungdan ako mga bayot digid na ako ang katiyanan mga bayot pero kung mga kagupa mga bayot sensitive kay na silang mga tiyan mga bayot gumikan kay mga sagbot-sagbot bangod po na ilang mga kinaon so diri taman kung wara-wara mga bayot dagan salamat sa paglantaw see you next video bye.